Trangkista, hanga ka. Good day mga idol, another day, another dayo serye na po daan eh. Mao na siya mo ang service karon mga idol, minivan. So wala na tong bao-bao kay nahalin na. Dipulihan na ning minivan. Asa adto? So mga adto may karon mga idol sa Bislig City kay modula na pud mi. Thank you Lord kayo sa blessing kay nanami service. Honored by Uncle Jurim. So pagkataon-taon sa mga biyahe, naabot namin sa Bislig City. Inani kanindot diri mga idol, daplin sa Baybayon. Unya ni kuha na din mi sa mga race bib number. Matik as symbol, so atong pato nahiwi na naunsa na ni man ni. Nila ako mga idol kay daghan kayog materialis to ara o regards ko ato. Naghana kay diri oy law oy. Idol Jonel, shout out ang robot sa Maragusan. Nang laag po din mga kagwang. Ako ra isa nila mga idol kay namahuway na ako makauban. Shout out des ko makauban Uncle Jorim, si Uncle Mondo ug si Pangit Dayan. So man may panihapon na ni mga idol, ni plaster na sila dito. Ako ani naglaag-laag pa. So nindot pud kay lang duyog sa ulog diri sa Bislig City mga idol. Ayos. Pagkahuman ako glaag kadali mga idol ni uli na dayon ko kay murag gibati ko katugon. Atong mga idol ni plaster na kay mga tulog na sila. Ang ako ani, asa ko ani, mani. So tanawon ni mga idol asa ko na plaster. Ayun. So stage ni siya mga idol diri sa Bislig unya na ako sa ilalom sa stage nagduyan. Plaster ta dira. Dili angay kaguol kay anad na taan ni nya pagkataon buntag na nangita na may kapihanan. So wala may lain nakita mga idol kay nirang hulog-hulog. So kape So inani kanindot ilang sunrise diri mga idol sa Bislig City diri sa ilang Baywalk. So atong tanaw no. Human na mo pamahaw nag warm up na dayon ko mga idol atik-atik ba murag si Kinsa pero gikan din na nalibang. So diri na dayon ta tapok ta diri mga idol kay mag-briefing. Sige Dave. Sabar.
Bay. Idi ay ang binadare. So amo na ni kategori mga idol lagi buhian na. Atik-atik nagtrangko dia mga idol murag koy sipon ba pero sipon nun day kito. Humanan dula mga idol, so waiting na ni sila sa result ginsa tong top o top load. Awarding na dayon taod-taod. Kumana ang dula mga idol, muli na may bye-bye. Thank you Bisley Gano. Go medal ra bye. Sa Ilua kayo. Shoutout sa mga sponsor, Mayor Gerald Ford Balbin. Thank you kay Mayor. I don't even know if you've been